Na. Asa man si sister diay? Ginatagay ra mabot ra to oy. Tagayan naman Bilisan si nyo. Tanya lang Tagalog natin pala imong kaning animal diri. Ka mainay. Inita oy, katubog na unta kayo. Kayo na. Tubog na jud kayo nga pero ta ba. Oh, ito na sa'yo. Sayang, wala si Jessa. Sayo yan eh. Hindi, ako yung tagatagay. Ikaw sayo nga yan. Si Imsay, Ay, tapos baby! ikaw, ako Ug di na. mo manginom. Ah, Uy, Tagalog pala ka. Uy, sabi mo ayaw mong Diskarte ra to eh kaya akong asawa si kiba mo Jessa perting pagkamalita ha. Galit yung asawa niya, pero nandito siya. Ang boring dito kaya nag ano kami, nag inuman kami. Sakit. Boring mo lang. Ay, boring. Hindi ka ba na boring sa inyo? Ta mangita pa makagboring uy nga kamon tulo mo ra mo mga boring. Asa baso? Sa'yo na to. Pero kailangan takalin ha, para magkaparehas. Usam ta na siya uy. Pagtakal-takal man sa pagtuon mo takal. Uy, barkada ra ta pero why unay di wala wala tanang takal-takal. Tagay lang. Bigat la galing Tagalog ah. Takal pag Oh, siya. yun. Bisan pag mga anay mong tulo di ko motakal. Unsa man tama eh. Oh, sa'yo na nga to. Imo sabi. Oo, oh, Diba? Takalin ha, takalin ha. Oh. Uy, mabutakal ka ana, Kars. Bakit ako eh, takalan ba siya? Ay, ano, banakon. Sir ulo. Inumin mo na! Bilisan mo naman sa'yo. Ay, pinagay. Aron magpun, ano ko isa? Pagkatanlas. Basta libre. Ang ganir, wa pa ko eh. Wa pa ko kita nga ning inom ang ganir. Bakit ami Christian Ako nga yung gunner, tapos Oh, si gunner. Dana. Oh, Oy, ano naman ikaw nga? Sa'yo yan. Uy, buisit ka talaga Tagaloga ka ha. Pagkatapos si Saryo, ikaw, pagkatapos ako. Oh, sige sa'yo ah. Parang tigidig ha. Kining Susumbagan kita. Sumbagin din kita. Hurutin mo yan. Oy, oh, Ay, hurutin. pili, Dalang pili. ayos, hurutin. Hurutin mo. Ayan, hurot na. Bakit mo niyabo? Huwag kang tumawa dyan! Yan, uy, ay masige. Day, sa'yo, day. Sa'yo yan. Sabi ko sa'yo, takalin. Tignan mo. Itakal bitaw na. Tay, sa nisiya nga. Takal, di ba? Itatakal. Sige na, takalan. Uy, ay sa pagtakal-takal, ano Saryo? Imna na, imna Uy, na. Diya. takalig, mayo takalig na. Imna na, diya. Imna siya. Wala pag-usa. Wala pag nagkausa ka. Ay, Awa. Wala usa kay aron lami kayo. Uy. Kana iwan na. Alam niya, imuha na. Ya. Ladies, ladies. Tawag akong asawa. Sa pagkatagayan. Iyo, tubagong kinangahoy bi ako. Ah, ay, tubag ka kinang Kinangahoy ko. Hutda na mga. Bibili pa ako marami. Kuwaon lang ako kumbahin ha. Kuwaon ako kumbahin. Uy, mag-inom sa tasaryo. Di, Kaanugon man ani. kuha na lang ninyo nya, kuwaon ako kumbahin. Ang kabuang, anong saryo. Magtagay sa tasaryo, ay! Tiwas lang mo diya oh. Diya na. Murag dagdagan na kanyo hada akong bahin dara dara. Adi ni maayo saryo, murag dagdagan naman dyan na imuha kami tulo, may diri ka buok. Ay, ibibili ko kayo. Kung siya may bibili na siya. Bibili. Uy, usa na ba? Di ba kanang tabili ba? Lubi? Ah, bubuli? Bibili. Bibili Bibili ba? Kanang nga ba sa Facebook kanang bili-bili, bili-bili. Ah, bibili. Mindset ko, no? Bye girls, kay muli na ko. O, buring, o, imuha ni buring. Ah. Ang bilis ah. Saryo! Biro kayo. Balik diri ah! Muha lag beer. Wala na, boring na tayo dito. Ay, imna na. Ikaw ra ba sa buring ay si mangangin pa kasi mo ka buring diha eh. Unsa ka diha? Kay ba baka nang buring nga daghang kay naglaki? Kita ka nami daghang laki diri nga tagtulo ra man ni. Ah, hindi ka naboboring. Dili man, ay, dili man boring ka man. Buriring. Ah, buriring. Makahilo, makahilo. Buriring. Kat oy. Kay murag ako ra tiran guys. Paita na ka, duha ka baso. Tay ni sa. Nayaba koy duha ni ka baso ay amaw. Patay Kristo nga. Ginagawa ta tong. Duha ka jubiga, duha ko.